Puso suruyon takaron ng isla sa Malapascua nga sakop sa lungsod sa Daan Bantayan sa Northern Cebu. Di kuno kaayo daghan ang mga bisita karong panahona ug haom usab sa mga gusto ug mingaw nga dapit. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Buwan sa Hunyo ngadto sa Nobyembre ang gikonsidera nga off-peak o low season sa isla sa Malapascua sa Northern Cebu. Tuod man, dihang nakabisita ta bag-uhay lang, di gyud hinon kaayo ingon ana kadaghan ang turista. Mabantayang dili kaayo puno ang mga beach resorts ug ubang suruyanan sa isla. Haom siguro alang ni atong nangita sab ug dili kaayo crowded nga lugar nga makaduaw rong mga buwana. Matod sa boat captain nga si Luel, Ganda sa yung biyahe na mo ron kay gamay rin yung turista. Pero di gyud po mamazirohan gihapon. Masero sa rin, sa pahuway sa adlaw. Nagigayon mazero gyud. Weekends may siguro ang biyahe na mo. kun wa pa gyud kunoy biyahe sa ilang pump-boat, mudiskarte na lang sab siya og lain aron makakwarta. Adang parkingan sa karsada, kabal-habal. Habal-habal ka. May laing trabaho. Pero mas dako gyud og kuan. Dako ang agi ang pambot sir. Apan bisan menos pa ang mga bisita, gipasigarbo sa tour guide nga si Juni ang mga talan-awon sa ilang gipasigarbo nga lugar. Nang hinaot siyang di kini palabyon sa uban. Labi na ang gidalit nilang island hopping activity. That's what we call diving, sir, diving. Pero as a tour guide, so mo arrange me island hopping, especially sa among sanctuary area, makikita sad ka og baby shark, blackfin shark. Kundi hinon kaayo komportable o kamao mag-dive, bisan swimming o snorkeling, okay na kaayo. Ug human niini, di kalikayang gutumo na siguro, maong duna say giandam nga lami ang pagkaon, parte sa package. Di gyud kabintahaan, kay presko tanan. Bisan sa ilang merkado o talipapa, daghan kaayong kapili ang mga pagkaon nga di gyud ka magutman. Pipila lang kini sa dalit sa makabibihag nga isla sa Malapascua. Nga ma-peak season o off-peak man, andam gyud kaayo mo dawat sa mga bisita. Nico Sereno, Balitang Bisdak.